Anong espirituhanon nga gasa part 3 ikatulong bahin diha sa kasulatan atong mabasa diha sa Episo 4:11-12 kung aduna tay Bible. Episo 4:11-12. Nindot gyud nga ang atong Bible dili gyud sayop. Sa tinud-anay lang daghang mga Kristohanon ining kalibutan nga magdebate sila umikan sa mga pagtulun-an nga ilang nakatunan diha sa Biblia. Kay ngano man dili hinungdan nga ang tao mo'y nasayop. Sa tinud-anay lang daghang kanang laing bahin sa kasulatan nga kanang murag aduna nay pag-iban ug adunay pagkuha. Mas maayo gyud nga pilion nato ang Biblia nga unang hubad gyud nga gitawag og kanang King James Version. Kay dinhi sa King James Version makita gyud nimo ang kanang tinuod nga kahulugan. Kay diha sa ubang kasulatan sa tinud-anay lang daghan na kay nang kulang. Sama sa kanang ibutang nato kanang maayong balita Biblia. Mabasa nato sa Mateo 7:21 wala na gyud 21 ang kanang maayong balita. Bisan pa sa ubang kanang mga bersyon wala na gyud kanang 21. Largo na sa 22 ang ilang bersikulo. Sa tinud-anay lang kana siya kanang ibana na ug naay kanang uban nga ilang gidugangan sa ato pa nga anaay gipuno ug adunay gikuha. Ang kasulatan nag-ingon nga kinsa kato ang uiban ug mudugang ining basahona hamtangan sila sa Dios ug silot. Sa ato pa nga kung adunay usa ka tawo nga muiban ug mudugang sa basahon nga resulat sa kasulatan hamtangan sila sa silot sa Ginoo. Apan diha sa ubang bersyon sa tinud-anay lang daghan na kayo kulang. Maglibog na ang mga tawo sa tinud-anay lang yano kay sabton apan daghan kay kulang. Wala sila'y Mateo 7:21. Amen. Amen. Indot yun nga bahalag mahal mo palitag ka ng King James Version. Tinuod lisod kay sabton ang King James Version apan kung ikaw ka nang mubasa lang yung ka gusto lang nga makakaton masanay ra ka kadagayan. Mas maayo gud nga pilion nato ang King James Version Biblia. Kaysa ka ng Bible nga baratuhon sa tinud-anay lang nay kulang napagi ka nang wala napagi nadugang. Amen? Daghan pagib kaing sayop. Kay tingali ang naghubad ni ana dili tinud-anay nga Bisaya. Kasi gihubad ana kanang English lang gyapon. Indot gyud ang muhubad unta kanang mga tawo nga tinud-anay gyud nga Bisaya. Kay kita mga Bisaya magita sa ato pa nga ato yung masabtan ang tinuod gyud nga kahulugan diha sa Bisaya. Panama sa Bisaya nga kanang English. Di ba? Okay, din sa Episo 1:4-11-12 ug gihatag niya ang uban aron mahimo nga mga apostoles ug ang uban mga manalagna ug ang uban mga ebangelista ug ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Muna siya kanang silbi kanang ang Ginoo nag-hire siya. Ut sa Ginoo nga upili ta ni ining gasaha. Ut sa Ginoo nga mo-apply ta ni ining mga gasaha nga anaa nahimutang sa Episo 4:11 antud sa 12. Pwede kang mo-apply sa pagka-apostoles,
Pwede kang mo-apply sa pagkamanalagna, pwede kang mo-apply sa pagka-evangelista, pwede kang mo-apply sa pagka-pastor o mga magtutudlo. Okay, sa tinud-anay lang, duha ka patukuranan nining kalibutana. Apostoles o propeta. Nindot gyud nga diha sa church nga atong kanang gitambungan. Nindot gyud nga adunay kanang mga propeta o apostoles. Sa tinud-anay lang ang propeta o apostoles, taas kay sila kanang katungdanan diha sa Ginoo. Gani pwede silang maka-disciple og mga pastor, pwede silang makaumol og mga magtutudlo, pwede silang makaumol og mga propeta usab. Kay kung walay propeta o apostoles diha sa usa ka church, sa tinud-anay lang dili magbungahon ang mga katawhan nga naa sa church. Nindot gyud nga nailalom gyud ang usa ka simbahan sa propeta ug sa apostoles. Kay duha ka patukuranan sa simbahan, propeta ug apostoles. Sa ato pa nga kung wala ka ng propeta o apostoles, dili magbungahon ang simbahan. Ang buhat sa apostoles kanang magsangyaw siya sa maayong balita. Sa ato pa nga naa siya kaisog sa pagsangyaw sa maayong balita sa bisan asa ug nawala na kaniya ang kahadlok sa iyang kaugalingon. Anyang pagabuhaton moadto siya sa bisan asa, magtudlo siya sa bisan asa, ug gani kanang moayo sad ni siya ug mga balatian. Ano siya gahom sa pag-ayo sa balatian. Taas kani katungdanan ang apostoles. Apan aduna pay taas ug jutay niini nga mao ang propeta. Ang buhat sa usa ka propeta sa tinud-anay lang, kung atong lantawon ang kasulatan diha sa libro sa mga propeta gikan sa Isayas ngantud sa kanang Malakyas, grabe nila katungdanan sa Ginoo. Sa tinud-anay lang ang propeta dili lang tigsangyaw sa maayong balita. Grabe nila kanang dihog nga gihatag sa Ginoo. Anointing kining mga tawhana nga gipadala sa Ginoo sa nagkalaing-laing dapit. Kini usab gipili sa Ginoo sa tinud-anay lang, andam ni sila sa ilang kaugalingon. Sa ato pa nga naa sila desisyon sa ilang kasing-kasing nga ilang yung ipagamit ang ilang kinabuhi sa Ginoo. Dili ka mamahimong propeta kung wala kay desisyon sa imong kasing-kasing nga imong ipagamit ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Dili ka mamahimong propeta kung diha sa imong kasing-kasing puno sa katalaw. Mahadlok ka sa pagsangyaw sa maayong balita. Mahadlok ka sa kanang pagtudlo sa mga tao diha sa kadalanan. Sa tinud-anay lang, dili gyud ka mamahimong propeta kung ang imong desisyon sa imong kasing-kasing paatras paabante. Ikinahanglan gyud nga kung mag-desire ka nga mga lagad sa Ginoo, always yun ka nga muubi sa kamubuton sa Ginoo. Tinuod ang mga propeta na mga time nga makalapas sila sa Ginoo. Kaya ang mga propeta, tao ra usab sila nga gidighugan sa Ginoo, pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Sa ato pa nga gihatagan sila kanang taas nga panabot sa Ginoo. Gihatagan sila taas nga kaalam sa Ginoo. Gani ang propeta pwede nila malantaw ang milabay nga panghitabo. Pwede nila masusi ang kinabuhi sa tao, pwede nila masusi ang umaabot nga mga panghitabo. Ingana ang katungdanan sa usa ka propeta. Nasabtan? Okay. Ganhita sa evangelista. Ang evangelista kasagaran nagasangyaw sila sa maayong balita. Ang ilang buhaton, muadto sila sa lain-lain nga church ug musulti sila
sa mensahe sa Ginoo. Daghan usab nga mga ebanghelista nga moadto sila sa nagkalain-laing dapit nining kalibutana. Ug ang ilang buhat, ilang isulti ang mensahe sa Dios. Wani buhat sa ebanghelista sa ato pa nga wala usab sila'y kaulaw nga musangyaw ug mutudlo diha sa mga katawan. Anhita sa kanang pastor. Ang pastor magtudlo usab ni siya. Gani ang anointing sa pastor dili gid kayo kusog nga gihatag sa Ginoo. Sa tinud-anay lang ang pastor wala ni siya pananaon. Dili niya mabiyo ang miagi, dili niya mabiyo ang pagkakaron, dili niya mabiyo ang umaabot. Apan giatagan ni sa Ginoo panabot sa pagsulti diha sa makatawhan. Sa tinud-anay lang dili gyud kay daghan ang ilang mga bunga kay tungod pastor raman sila. Apan daghan usab nga mga katawhan nga madasig gyud tungod sa ilang mga pagtulun-an. Nasa din sila kanang ligod nga hiya sa ilang kaugalingon sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Okay din hita sa mga magtutudlo. Okay, daghan usab nga magtutudlo nining kalibutana nga nagtudlo sa mensahe sa Dios. Sa bisan asa makita gid nato diha sa mga kadalanan, diha sa kabalayan nga magtudlo sila sa mensahe sa Dios. Amen, nasabtan. Wala siya kanang gasa sa Ginoo. 5 ka gasa sa Ginoo nga nag-invite ang Dios nga unsang gasaha ang angay natong pilion. Okay, atong basahon gyud kung unsa gyud ang pinakanindot nga gasa diha sa simbahan. Diri sa 1 Korinto versikulo 14 atong basahon. Ato lang basahon parang pasunod gid niyo sa yano. Dinhi sa King James Version. Sundon ninyo ang gugma, gani paninguhaan ninyo pag-ayo ang mga hiyas nga espirituhanon. Apan labi na gayud nga magapanagna kamo. Period. Indot gyud nga mugamit gyud ka ng King James Version Bible. Kay kung atong basahon dinhi sa kanang maayong balita sa laing version sa Bible, sa tinud-anay lang dako kayog kalahian. Dinhi sa 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 1 atong basahon dinhi sa laing version. Okay. Angay ninyong tinguhaon ang gugma ug ang mga hiyas nga espirituhanon labi na gayud ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Dinhi sa kanang laing version sa Biblia, ang gibutang dinhi ang pagsulti sa mensahe sa Dios. Unya dinhi sa King James Version, apan labi gayud ninyo nga tinguhaon nga magapanagna kamo. Ang panagna dako kay kalahian sa pagsulti sa mensahe sa Dios. Sa ato pa nga kining lain nga version sa Bible, question mark kay ni siya kung basahon sa usa ka tawo. Daghan kay nakulang nini ug daghang naiban. Kini siyang maayong balita Biblia, wala ni siya Mateo 17:21. Sa tinud-anay lang kulang na. Apan daghang mga tao nga wala na sayon. Daghang mga tao sab nga dili sila ganahan sa King James Version kay sa tinud-anay lang grabe kalalom sa mga pulong kung imong basahon. Okay? Unsay giingon sa 1 Korinto 14 bersikulo 1, sundon ninyo ang gugma, gani paninguhaon ninyo pag-ayo ang mga hiyas nga espirituhanon,
apan labi na gayud nga magapanagna kamo. Nindot yun nga budesisyon ta sa atong kaugalingon nga magapanagna ta. Amen? Wala nga daghang klase sa panagna. Dahil mga higayon nga upadayag ang balaang espiritu kanimo, pinaagi sa kanang damgo. Mabata makaibaw nga ang damgo usasab kini kapanan-aon aron ikaw makapanagna. Sa ato pa nga kung diha sa imong mga damgo makakita kag kanang mga bagyo ug sa sunod adlaw mahitabo sa ato pa nga makita nimo ang umaabot. Sa ato pa nga ang hiyas nga naa kanimo usa ka propeta sa Ginoo, usa ka manalagna. Nganuman makita nimo ang umaabot. Daghang mga tawo nga mo question ini apan mas maayo gyud nga ato gyung basahon. Okay, dinita sa kanang Daniel. Dinhi sa Kapitulo 8. Sa ikatulo ka tuig sa paghari ni Hari Belsasar, usa ka panan-aw mipakita kanako. Bisan kanako nga si Daniel, sa tapos mipakita kanako katong mipakita nga nauna. Ug nakita ko sa usa ka panan-aw karon nahitabo sa ingon ini nga sa pagkakita ko nga dito ako sa Susan sa palasyo nga tua sa lalawigan sa ilang. Ug nakita ko sa usa ka panan-aw nga ako dito sa daplin sa suba sa ulay. Okay. Dinhi sa maayong balita. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Belsasar, ako si Daniel nagdamgo. Mao kini ang ikaduha kong panan-aw. Nakita ko sa akong panan-aw nga didto ako sa Susa, ang kapital sa lalawigan sa ilang. Okay, period. Sa tinud-anay lang si Daniel, makapanagna siya pinaagi sa damgo. Sa ato pa nga pwede siya kanang makahubad sa kanang mga damgo, pinaagi usab sa damgo. Si Daniel naapa sa kanang gitawag o kanang minor prophet, meaning tungura. Sa ato pa nga, kung tigdamgo ka, makakita kag mga panan-aon nga maabot, makakita kag kanang mga panan-aon nga nilabay. Sa tinud-anay lang kanang naapa ka na bilong sa minor prophet. Katong major taas na kay lag level. Kay bisan pag kanang magbuka ang ilang mata, sa tinud-anay lang makakita sila panan-aon. Ingana na siya ang kanang major prophet. Dako kay diferensya ang major o ang minor prophet. Samot na nga moabot ka kanang major 1 prophet. Grabe na kayo nimo managna. Basta nigtan-aw nimo sa tao, makita nimo ang address, makita nimo ang pangan. Mabiyo pag yun nimo ang yang panimalay kung asa dapita. Ingon ana na siya ang kanang buhat sa kanang mga propeta. Okay?
Sa ato pa nga si Daniel dinhing dapita sa Daniel kapitulo 8, sa tinud-anay lang magdamgo siya ug dayon makakita siya panan-awon. Sa ato pa nga makakita siya panan-awon nga umaabot, nasay time nga makakita siya panan-awon nga kanang nilabay. Sama ni Moises, nataw si Moises dinhi na sa kanang Exodus, kung wala ko masayop. Gani iyang gisuwat ang kanang pagbuhat sa kalibutan o pagbuhat sa tao. Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ingon ana na siya. Kung ang Espiritu nagauban na kanimo sa ato pang pwede nimong mabiyo ang umaabot, pwede sa dimong mabiyo ang nilabay, pwede sa dimong mabiyo ang pagkakaroon. Apa depende sa kanang level sa imong espiritu ug sa katungdanan nimo diha sa Ginoo ug sa desisyon nga naa sa imong kasing-kasing. Kay daghang mga tao nga nagapangalagad sila sa Ginoo apan wala sila desisyon sa kasing-kasing. Si Moises gitawag siya sa Ginoo didto sa kamingawan kay tungod anaa siya desisyon sa kasing-kasing. Ingon man si Isaias, ingon man si Ezekiel, ingon man sila si Habakuk, ingon man sila si Nahum, ingon man sila si Mikyas. Sa tinud-anay lang mga propeta sila sa Ginoo, apan aduna sila desisyon nga mga lagad sa Ginoo. Daghang mga tao nga naa sila desisyon nga mga lagad sa Ginoo, apan ang ilang desisyon taphaw lamang. Sa ato pa nga ang ilang desisyon, igo lang silang mosimba, dayon pauli sa balay. Wala gid sila desisyon nga motudlo ngadto sa mga tao. Lakmit kining mga tawhana mahiagom paynoon ngadto sa linaw nga kalayo sa impierno. Ngano man nagtulog timbang sila sa ilang kaugalingon. Kung nakay desisyon nga mga lagad sa Ginoo, gikinahanglan nga andam gyud ka nga mobiya sa imong kaugalingon ug mga lagad sa Ginoo. Ingon ana na siya ang tinud-anay nga desisyon. Sa ato pa nga mututok ka sa mga butang nga dili makita sa imong mga mata. Kaya ang Ginoo nasayod banta nga dili makita, sa ato pa nga mulaong kita sa mga butang nga dili nato makita. Sa ato pa nga mamahimo lang epektibo ang gasa, ang hiya sa balaang espiritu kung kita di ang mga Kristohanon nagatuo kita og nagalaom sa mga butang nga dili makita sa atong mga mata. Apan kung usa ka Kristohanon nga nangalagad sa Ginoo, nagalaom lang ka sa mga butang nga makita sa imong natural nga mata. Sa tinud-anay lang, dili mamahimong epektibo ang gasa nga naa kanimo. Gikinahanglan nga andam gyud ka nga budinay sa imong kaugalingon. Dayon mga lagad ka sa Ginoo. Muna sa tinud-anay nga pagpangalagad. Ang pagpangalagad dili pagsimba, dili pagampo, dili pagsulod sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagpangalagad gikinahanglan nga mulihok ka kay wala ka nasayod sa imong ginabuhat. Sa ato pa nga nagalaom ka sa mga butang nga dili makita. Magunsa man ang nagmatinud-anon ka sa Ginoo, diha sa imong paghatag, diha sa imong pagsunod sa mensahe sa Ginoo apan wala ka nagapamuhat. Mas importante ba nga namuhat ka sa Ginoo kay nakita gyud sa Ginoo nga tinud-anay diay ning tawhana nga naay desire siyang kasing-kasing. Sa tinud-anay lang sa akong kinabuhi, gitawag ko sa Ginoo diha sa pananaon. Duha kay gayon. Ngano man, bag-o pa lang ko nga kanang na Kristohanon, isangyaw dayon ko sa maayong balita. Gani dito sa among mga trabuan, nay mga tao nga ginaluwas dito sa Ginoo. Pinaagi sa akong mga pagtudlo. Og nilabay ang usa ka tuig, nakita nako ang Ginoo diha sa pananaon. Gani ang Ginoo na siya gisulti kanako. Og sa sunod nga tuig, nakita na sad nako ang atong Ginoong Hesukristo diha sa pananaon. Og ang Ginoo aduna na usay gisulti kanako. Apan karong tuiga nagpaabot ko nga mosulti ang Ginoo. Kay kining tuiga ikatulo naman akong kanang pagpangalagad sa Ginoo apan wala. Sa ato pang dili kanunay
magpakita ang Ginoo kanimo diha sa pananaw. Nagpakita ang Ginoo kanako tinuig-tuig. Apan karong tuiga ikatulong bahin sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Apan nagingon ang kasulatan, kung adunay propeta o manalagna diha kaninyo, ako si Jehova, magpakita kaniya sa pananaon o magigsulti kaniya pinaagi sa damgo. Amen? Duha kay gayon nga nakigsulti ang Ginoo sa kuha sa damgo. Daghang mahigayon nga makita nako ang mga katalagman. Sa tinud-anay lang, naapa ko sa kanang minor sa panagna. Dili pagyud kay ko kanang tanto hanas diha sa pagpanagna. Akong giagak ang akong kaugalingon sa paghubad sa pananaon, hangtod nga diin kanang nakakaton gyud ko sa paghubad. Sa tinud-anay lang naghago ko pag-ayo sa pagbasa sa kasulatan, naghago ko sa pagmemorya sa mga pulong nga naa dinhi. Wala nga kay tungod ginatawag ko sa Ginoo diha sa pananaon. Apan ang akong mga paghago wala gyud dakawang anuman daghang mga tao nga ginaluwas. Mausap ang mga tao nga diin kanang akong ginatudloan diha sa mensahe sa Ginoo. Nakabaton usab sila og mga pananaw. Mausap ka mo nga akong ginatudloan. Tingali ugma magdamgo na mo. Tingali ugma makakita no pananaw. Amen? Kinsa din hiyang nagdamgo na? Okay? Sa una na kay damgo. Wala. Una nga, ang propeta, pwede siya kanang wampo diha kaninyo ug magdamgo. Sa ato pa nga pasalamatin ninyo ang Ginoo nga ipadad-an mo og mga tawo nga maalamon. Mga tawo nga naihiyas diha sa pagpanagna. Ang pagpanagna dili makita sa natural nga mata. Dili mo makita. Sa tinud-anay lang kapadayagan kini gikan sa balaang espiritu. Dili sa tanang panahon magpakita kanimo ang anghel sa Ginoo. Dili sa tanang panahon magpakita kanimo ang Ginoo diha sa mga damgo. Dili sa tanang panahon makakita kag pananaw. Dili sa tanang panahon nga ikaw magapanagna. Karon akong i-raise up ang inyong level diha sa kanang damgo. Amen? Andam na bata nga makakita sa atong Ginoong Hesukristo diha sa damgo? Andam na bata nga makakitag anghel diha sa mga damgo? Andam na bata nga makakita ni Anghel Gabriel kay gwapo kayo diha sa damgo? Andam na bata nga makakita og maanghel nga nagkabayo diha sa mga damgo? Amen? Amen. Wala nga pasalamat jud ko sa Ginoo. Sa kaniadto daotan pang akong kinabuhi, wala pa ko nangalagad sa Ginoo, wala gid sa kuha. Nagpasalamat ko nila ni Pastor Windel, Sister Nilda nga sila ang kanang gihimong instrumento sa Ginoo alang kanako. Sa ato pa nga sila ang kanang gihimong taytayan aron ang akong gasa maopen gyud. Mausab si Jesucristo. Si Juan mo'y gihimong taytayan sa Ginoo. Aron makita gyud ang pagka-Dios ni Jesucristo ngadto sa mga tao. Mausab kamo nga akong ginatudloan. Ako usab ang taytayan alang kaninyo. Aron ma-open usab ang inyong mga gasa, mga hiyas nga naa kaninyo. Unya ang propeta, pwede siya nga kanang muampo sa usa ka tawo. Pwede siya kanang itawag ka ng impartition sa English. Sa ato pa nga, ang iyang gasa pwede niya ihatag diha kaninyo. Pwede niya itanom ang iyang gasa diha kaninyo. Mo na gitawag og implantation. Pero lisod pa kay naalang kanako kay tungod naa pa ko sa kanang ubos nga level kanang implantation. Sa ato pa nga mo plan ko, murabag kanang bahino nako.
ang akong gasa. Impart lang, impartation. Kailisod ka impartation. Di pa kay taas ang akong level diha sa kanang pagpanagna. Dili pa kay taas ang akong level diha sa pananaon. Gani ang akong kanang mga pananaon magkarambol-rambol pa. Magkasagol-sagol. Ako yung taon nga dili pa kay tantuhanas magkabuang ko og hubad sa pananaon. Apa nagpasalamat ko sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo nga siya nagahatag yun og kaalam kanako sa pagsulti sa mensahe ug sa pagtudlo diha sa mga tao. Amen. Sa tinud-anay lang dili ko makabarog sa inyong kaugalingon kung wala ang gahom sa balaang espiritu nagauban kanako. Kay bisag unsaon ako gunahuna ang akong kaugalingon wala gid siya kaalam. Apa nagpasalamat ko sa balaang espiritu nga gihatag ganhi kanako sa Ginoo nga maoy mutudlo diha kaninyo. Mausap ka muna kadawat na mo sa gasa sa balaang espiritu. Ang kulang na lang kaninyo gikinahanglan nga aghako ninyo ang balaang espiritu aron kini mutubo, aron kini makabaton og dakong kaalam. Unsa tong adlaw nga kanang nag-practice ta og speaking tongues. Moto siya gitawag og kanang 66 level og speaking tongues. Sa tinud-anay lang ang speaking tongues kanang lingwahe na nga dili masabtan sa yawa. Bisan ikaw nga nag-speaking tongues dili ka makasabot kay kana gikan na sa balaang espiritu. Na-bless ko ni Ate Angie kay pag-o pa lang siya nakakuha na siya sa 66 level of speaking tongues. Ang speaking tongues dili lang duha ka words. Dili lang 3, 4 o 5 ka words kay isulti nimo. Kundi 66 level of speaking tongues. Ang yawa sad, nasa na siya speaking tongues. Ang 66, unan niya 6. Wala gitawag niya siya kanang 666. Mausap ang yawa. Diri sa kasulatan sa 66 ka libro, kanya nasa yung uban nga punan nila unom para mahimong 666. Amen? Nasabtan? Okay. Wala nga akong pasakahon ang iyong level diha sa damgo. Duha ka klase ang damgo. Bisan gani sa mga tao nga wala nga nangalagad sa Ginoo, magdamgo sila. Kasi mga tao nga makapanagna sila apan wala sila mga lagad sa Ginoo. Sabtan? Duha ka klase nga damgo. Balaan nga damgo o tawhanon nga damgo. Ang tawhanon nga damgo sa tinud-anay lang kapadayagan ka na gikan sa dautan nga espiritu. Ano man, tawhanon raman ang yang damgo. Ang balaan nga damgo usa kini siya ka tao nga diin nangalagad sa Ginoo. Kay kung ang tao mangalagad siya sa Ginoo, tinud-anay siyang mo desisyon siyang kasing-kasing, mupuyo sa iyaha ang balaang espiritu. Kaya nagingon ang kasulatan nga ang atong kasing-kasing templo kini sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu mupadayag siya pinaagi sa mga damgo. Ilibil after mo aning dapita. Praise God, hallelujah. Kung ang tao matulog siya sa tinud-anay lang surrender na ang iyang kaugalingon diha sa Ginoo. Dili na siya makasala, dili na siya makabuhat og dautan siya hunahuna, dili na siya negatibo kasing-kasing, dili na siya negatibo o kanang mata kay tungod daw sama siya sa usa ka patay kung natulog siya. Sa ato pa nga diha sa kagabion makapamuhat pag-ayo ang gahom sa balaang espiritu. Sa ato pa nga muhatag siya kapadayagan diha sa atong kaugalingon. Muhatag siya kapadayagan sa milabay nga panghitabo. Muhatag siya sa kapadayagan sa karon nga panghitabo. Muhatag siya kapadayagan sa umaabot nga panghitabo. Sa ato pa nga night time nga
makita nimo diha sa damgo ang daan nga pangitabo, ang daan nga katalagman. Apan mailana nimo kung daan ba kana pinaagi sa kanang konsensya sulod sa imong kasing-kasing. Kato akong damgo daan kadto. Kato akong damgo kanang bag-o kadto. Kato akong damgo nga moabot nga linog moabot pa to. Tungod sa konsensya sa balaang espiritu sa imong kasing-kasing. Sa dili pa moabot ang katalagman, kung ikaw naakay hiya sa pagpanagna, ibutang nato nga tulo pa lang kabulan, una maabot ang kanang bagyo, sa tinud-anay lang niining bulana, makita na nimo nga nay bagyo nga umaabot. Sabtan, pinaagi sa damgo. Ingon ana na siya. Kay kung magmata gud ang usa ka tawo, sa tinud-anay lang, dili kay makalihok ang balaang espiritu diha sa iyang kaugalingon. Kay nganuman, kay tungod ang iyang mata kanunay nakatutok sa mga butang nga iyang makita. Kasabtan? Ang iyang mata kanunay makasala. Ang iyang dalunggan kanunay makadungog ug mga bati nga pulong. Ingon man ang iyang mga ngabil kanunay nagagula ang mga bati nga pulong. Mo na hinungdan nga ang espiritu dili gyud makalihok. Dili siya makakita og pananaon kung magmata siya. Apan depende sa imong level diha sa Ginoo. Kaya adunay mga propeta nga bisan pag magmata sila, makita nila ang pangitabo. Makita nila ang milabay, makita nila ang pagkakaroon, makita nila ang umaabot. Mo na gitawag sa English nga past, present, and future. Nasabtan? Sa ato pa nga unsa man di ay ang ayan natong pagkabuhaton aron mamahimutang epektibo diha sa Ginoo. Unsa man gyud di ay ang ayan natong pagkabuhaton. Diha sa kanang 2 Korinto 5:17 nagingon ang kasulatan kay ang anaa ni Kristo mga bag-o na silang binuhat. Ang daang mga butang milabay na ug ang bag-o miabot na. Kung atong hunaon, kung gusto gyud ta nga mamahimot ang epektibo diha sa pagpangalagad sa Ginoo, ikinahanglan nga sa dihang nidawat ta sa atong Ginoong Hesukristo, isip manluluwas sa atong kaugalingon. Sa tinud-anay lang gikinahanglan nga bag-o na tang binuhat. Gikinahanglan nga ato nang ilubong ang atong daang pagkatao, katong mga balikas, katong mga bisyo, kanunay nga anaa sa kaylayan, kanunay nga anaa sa pagpakasala, kanunay negatibo ang huna-huna, kanunay nagalantaw sa mga butang nining kalibutana. Diha sa kasulatan atong mabasa sa 1 Timothy 6 versikulo 10 nga ayaw ninyo higugmaa ang bahandi nining kalibutana. Kay ang mga bahandi nining kalibutana mo'y hinungdan nga mamahimong dautan ang usa ka tawo. Kay daghang mga tawo nga nangadato nining kalibutana apan nahimulag Ginoon sila sa Dios. Nasabtan? Sa ato pa nga kung mahigugma na ka sa mga butang nining kalibutana, dili ka mamahimong epektibo diha sa Ginoo. Ikinahanglan gyud nga imong yung huna-hunaon daan nga sa tanan imong ginabuhat nakapahimuot ka sa Ginoo. Kini ka akong paliton, mahimuot ba ka ang Ginoo nini? Kini ka akong kwarta nga niabot sa akong kamot, mahimuot ba ka ang Ginoo nini? Kung ang imong kwarta nga niabot sa imong kamot, imong igasto ngadto sa sugalan, imong igasto dito sa bisyo, nahimuot ang Ginoo kanimo. Apan Ginoo nga adunay sungay. Amen? Mo na say tinuod.
Ginoo nga dunay sungay. Kung ang imong kwarta nga moabot sa imong kamot, imo lang ka nang ipangabang og babay, imo lang ipanari, sige lang kag tungit, sige taya nang hayalay sa tinud-anay lang, wala gyud nahimuot ang Ginoo sa imuha. Ang Ginoo hinuon nga duha ka buok sungay mo'y nahimuot kanimo. Nasabtan? Dili ka mamahimong epektibo diha sa Ginoo kung dili nimo isurrender tinud-anay ang imong kaugalingon diha sa Ginoo. Sa ato pang ang gasa, dili gyud siya moaktibo diha kanimo. Kay tungod daghan pang mga butang nga wala nimo na surrender sa Ginoo. Kung mingon ka sa imong kaugalingon, susama ra man ta nga adunay relasyon sa Ginoo, apan inigsulti nimo sa imong mga baba, mapuno gani na sa balikas, bakakon ka. Bakakon ka nga nakay relasyon sa Ginoo, apan ay wala. Sige na lang kag pamantay sa imong silingan, sa tinud-anay lang bakakon ka. Ngano man, wala kay tinud-anay nga relasyon sa Ginoo. Kaya ang kasulatan, klaro kay nga nag-ingon nga, kay ang anaa ni Kristo mga bag-o na silang binuhat. Dili na sila mga dautan. Dili na sila mga bisyoso. Ingon ana na siya. Sa ato pang kung buhaton na sa usa ka tawo, hinay-hinay niya nga mailhan kung kinsa gyud ang Dios nga iyang gialagaran. Ang Dios nga atong gialagaran, balaan siya, gamhanan siya, ug iyang presensya kanunay ang anaa. Anaa siya sa tanang dapit nga diin nagkatigom ang mga katawhan sa Dios. Apan wala siya sa dapit nga diin nagkatigom ang mga katawhan sa yawa. Nasabtan? Kung ang usa ka tawo mga lagad sa Ginoo, apan makita nimo nga walay kabag-uhan ang iyang kinabuhi, sa tinud-anay lang bakakon ka ng tawhana nga nangalagad siya sa Ginoo. Gihimo niyang bakakon ang simbahan o gipabakakon niya sa iyang kaugalingon ang mga pulong nga iyang nadunggan o nabasa diha sa kasulatan. Nagtuo siya nga ang pagpangalagad sa Ginoo pinaagi lang sa pag-ila sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Apan dili ka na mao. Baka ka na siya nga pagpangalagad sa Ginoo. Mo'y hinumdumi nga ang nangalagad sa Ginoo, ilang gitalikuran, ang ilang daang pagkinabuhi nining kalibutana, ug nangalagad sila sa Ginoo. Sa tinud-anay lang, kung maaktibo na ang imong hiyas diha sa balaang espiritu, makita nimo ang milabay, makita nimo ang pagkakaroon, ug makita nimo ang umaabot. Mas maayo gyud nga pilion gid ninyo ang gasa sa pagpanagna. Amen? Kung ikaw nagdamgo pa ka karon, ikinahanglan nga makontento ka. Dayon, mga sunod bulan magtudlo na sabta aron moagak na sab ang imong gasa diha sa Ginoo, adunay pagtubo hangtod nga diin mahimo na gyud ka nga hingpit nga manalagna diha sa Ginoo. Dili ka mo makabaton o gasa sa pagpanagna, gasa sa kanang makadamgo ka kung walay mga propeta nga moagak diha kaninyo. Dili gid mo makabaton. Pagdamgo man mo apan kanang patyon ra na pinaagi sa pagtulunan diha sulod sa simbahan. Kay naay mga simbahan nga ilang gipatay ang mga gasa pinaagi silang pagtulunan. Amen? Muna nga kung matulog ang usa ka tawo nganong magdamgo siya, kay sa tinud-anay lang dili na siya makabuhat og sala. Diha mo lihok ang balaang espiritu ug muhatag siya kanang mga mensahe nga langit nun. Naay mga time nga makita niya ang anghel pinaagi sa damgo,
Na mga time nga makita na to ang atong Ginoong Hesukristo diha sa damgo. Nasabtan? Ingon ana na siya. Apan, kikinahanglan nga naa kay desisyon sa imong kasing-kasing. Kung ang imong desisyon, igo lang kang musimba sa ato pang hatagan ra kag kasing-kasing nga ikaw musimba sa Ginoo. Kung ang desisyon sa imong kasing-kasing, igo lang kang mamastor, sa tinud-anay lang hatagan ra kag kanang gasa sa Ginoo sa pagpamastor. Desire sulod sa kasing-kasing. Desisyon sulod sa kasing-kasing. Nga andam bagyod ipagamit ang kinabuhi sa Ginoo. Andam bagyod nga mutabang sa mga tao, muunong sa mga tao. Kay lisod ra bagyod kaayo nga kita mamahimutang magbalantay. Kay sa tinud-anay lang ang magbalantay andam gyud siyang magpakamatay alang sa iyang mga karnero. Alang sa mga katawhan, alang sa pagsangyaw sa maayong balita. Kaya ang sinuhulan sa dihang mudanga-danga na ang lobo aron sa pagtukob sa mga karnero, mudagan na siya. Kaya tungod dili man siya tinuod nga magbalantay. Apan ang magbalantay, andam siyang magpakamatay alang siyang karnero. Muna giingon ako ninyo nga lisod gyud kaayo kay ikaw mga lagad sa Ginoo. Pero kung gusto gyud ka, desisyon sa kasing-kasing. Gusto kang makakita kang maanghel sa damgo, desisyon sa kasing-kasing. Kung wa kay desisyon, dili gyud ka makakita. Kung gusto kang kanang makabaton og kaalam sa Ginoo, gikinahanglan nga mo desisyon gyud ka nga musangyaw sa maayong balita. Sa ato pa nga kung ni desisyon ka sa imong kaugalingon, mamuhat gyud ka. Mamuhat gyud ka, mulakang gyud ka diha sa Ginoo. Ipakita gyud sa Ginoo nga ikaw tinud-anay nga naay desisyon nga mga lagad sa Ginoo. Sa ato pa nga mas maayo gyud nga mamuhat ka kaysa muubi ka sa balaod sa Ginoo. Mas importante ang pagpamuhat kaysa pag-ubi. Kay daghang mga tao nga naa sila kanang obedient sa Ginoo. Apan wala sila namuhat. Kung nag-iingon nila nga obedient is greater than sacrifice. Apan para kanako, ang pagpamuhat is greater than obedient. Amen? Sige na lang kang ubi sa Ginoo. Apan wa ka namuhat. May kapuslanan ang pag-ubi. Unsay giingon sa atong Ginoong Hesukristo, ngadto sa usa ka dato, ibaligya ang imong katigayunan ug ang halin iapod-apod ngadto sa mga kabos ug pangalagad kanako. Sa tinud-anay lang katong batan-on nga dato, nagsunod to siya sa kasuguan sa Ginoo, sukad pa siya pagkabata. Apan ang iyang kulang, wala siya ni sangyaw sa maayong balita. Sige na lang siya ubi, wala siya namuhat. Amen? Nasabtan? Maimpirno pinuon siya, si ubi-ubi, kanuman talawan. Sa gikaingon ko na, ang mga Kristohanon nga talawan, wala gid sila'y luna ngadto sa kalangitan. Nganuman, mga Kristohanon nga naglantaw sa natural. Sa gingon sa kasulatan, diha sa 1 Juan 2:15-16, ayaw ninyo higugmaa ang mga butang nining kalibutana. Kay kung si bisan kinsa katong nahigugma sa mga butang nining kalibutana, ang gugma sa amahan, wala kaniya. Mo na hinungdan nga wala sila gasa nga makuha sa Ginoo. Mo na hinungdan nga diha sa church ana ay managna, apan ana ay mga tao nga wala sila nanagna. Wala sila yung mga hiyas nga espirituhanon. Kay tungod jutay ra ang mga tao nga nidesisyon diha sa Ginoo. Desisyon gyud mo ay pinaka-importante. Sa tinud-anay lang, kung modesisyon ka sa pagka-propeta, modesisyon ka sa pagka-pastor, modesisyon ka sa pagka-evangelista, pagpili, asang gasaha imuha. Apan nag-ingon ang kasulatan sa 1 Corinto, Kapitulo 14, dinhi sa King James Version,
Mas maayo gyud nga pilion nimo ang pinakanindot nga gasa nga mao ang pagpanagna. Apan sa tinud-anay lang, daghang bersyon sa Biblia nga musukwahi din sa King James Version. Muna siya gitawag og unang hubad. Apan ang uban nga hubad daghan kayong kulang. Diha sa 1 Korinto 14 atong mabasa dinhi sa kanang maayong balita Biblia, sa kanang Philippine Bible Society, sa tinud-anay lang kanang pagsulti sa mensahe sa Ginoo. Dako kay kalahian ang pagsulti ug ang pagpanagna. Muna ang ubang mga pastor, ilan ang patyon ang gasa sa Ginoo pinaagi sa balaang espiritu tungod sa mga pulong ilang nabasa sa kasulatan kay dili nila makita ang pagpanagna. Apan dinhi sa kanang maayong balita daghan kay kulang. Bisan ang maayong balita kulang gyud na siya Mateo 17:21. Okay, palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Iposte.